Hi, good morning. Maayong buntag sa Good tanan. morning, everyone. Just a quick live. Good morning, everyone. So Maayong welcome, buntag ug welcome sa tanan. Dini nga dalian nga mga live welcome video. home. Wala Welcome siya, to me, my birthday wala now. siya ka-attend, wala siya ka-appeal sa ako ang mga 2 days na nga live kay ana siya ay seminar sa Tagum City. And Yes, today salamat. is his birthday. Wow, thank you. Happy birthday. I am now too young. Bata na kayo. Bata ko sa Ginoo. Gamay na lagbuhok. Happy birthday. Anyway, sa birthday niya, dili na mo palabyon nga mag-share sa Word of God. Mao jud. In Psalms, Sige. Psalms 144 verse 15. Sige, sa sigutan na to. Itong basahon, Salmo. malipayon ang katawhan nga naa sa maong kahimtang. O malipayon ang katawhan kansang Dios mao si Jehova. Amen. Amen. So, maghisgot ta og malipayon nga kinabuhi. So, ang malipayon nga kinabuhi, ang tinuod nga kalipay, na agyod ang atong Dios sa atong kinabuhi. Mao No? jud na siya nga itong pagsigutan ug mo'y atong tumanon. Mao nay tinuod nga kalipay. Balik ko na ko ba sa Psalms 144 verse 15, malipayon ang katawhan nga anaa sa maong kahintang. Oo, malipayon ang katawhan kansang Dios mao si Jehova. So, timan na nato mga igsuon nga ang tinuod nga kalipay naa si Jehova sa atong kinabuhi, Yes, no, sa atong pamilya. Ang akong share na mga igsuon nga dinhi sa kalibutan sa atong kinabuhi, temporaryo lamang na siya. Malipay ta sa mabutang nga gihatag sa Dios Ang atong kanato. maabot. Sama sa mga basic needs nato, sa mga sakyanan, basic needs sa mga sakyanan. Yes, pero Sa dili mga- siya ang sa tinuod nga balay, sukdanan mga sa pagkaon, kalipay. ug unsa pa man nga atong nadawat ning yuta sa atong kinabuhi. Malipay ta niya na Apan, apan kalipay dili na siya ang temporary sukdanan lang siya. sa kadaugan. Yes. Payo lang siya. Mod kay ang tinuod nga kalipay diya sa himaya sa Dios. Yes. Ang life after this life. Yes. Mao lang tinuod nga kalipay. So mag-investa. Ito sa tulong ano na tayo kinabuhi din nga kalibutan mag-investa og mga maayo ang Dios malipay Not sa atong only mga material things, mo invest lang dili lang sa mga material things kundi mo spiritually. spiritual of lang sa I-invest nato na siya. Especially nga mga Ginoo nga what you do to the rest of your brethren, you do it unto me. Atong pagkaon na tumaslingan sa gigutong, tubig sa giuhaw, ug tabangan sa nagkakinahanglan. That is the greatest thing of all, magtinabangay in God's grace. Yes, so Amen. atong kuanon gid ang tinuod nga kalipay dinhi sa kalibutan. Walay lain kundi ang kinabuhi nga anaa ang presensya sa Dios kanunay sa atong pamilya. Mao jud. Hinumduman nato nga kanang mga butang nga mga temporary lang diri mga butang nga atong naangkon diri sa kalibutan temporary lang na siya. And what is Yes, important is ang espirituhanon natong kinabuhi. Example sa mga birthdays nga sa atong mga kinabuhi, especially sa birthday nako today. Yes, happy birthday. Happy birthday to me. Thank you sa mga greetings sa tanan. Dili pa na ako matubag, but few times na tubagon ako ang tanan sa FB, sa mga messenger, sa group chat. Nag-andam ta og mga pagkaon nga ginagmay, mga social gatherings, malipayon, mga sa atong lamisa. Yes, kaya siya mga supplemental lamang. Apan kinahanglan kini siya tumang pagpasalamat sa buhi nga Dios. Ang tilod nga kalipay na sa Dios ato pa. So, atong ikuan ani, atong conclusion is ang tinuod nga kalipay ana sa Dios. Yes. Dili sa mga Ang butang kalipay diri na lamang sa kalibutan. Dios. Usahay maibog ang mga tao no maibog nga laoy may pa sila blessed kaayo sila O sila nga pula nga blessed, oh sila nga blessed blessed. usay may nga na blessed kaayo kay naisakyanan Bag-o. naitrabaho pero May abi ninyo sweldo. baya dili baya kana ang tinuod nga sukdanan sa kalipay sa Pakapin tao. na siya, pakapin. Yes, mga bonus na Mga na bonus siya. na siya. Ang tinuod gyud nga kalipay kanang nangalagad ka sa Ginoo. Amen. O, mao yun na siya maigsoon. Kanang temporary lang man na nga mga butang kanang sakyanan maguba lang na siya. Nya ang pangutana kung nagmalipayon ba gyud siya. Ang imong So kung makaangkon ta ana nga mga butang mas nindot
na kay mga material nga butang pero labaw sa tanan spiritual life Happy birthday nato to me. ang pinaka-importante. Oh, Sa Diyan. imong birthday wala ko'y regalo kundi lang ako ra yung bugmo. Ah, Abitaw, malipayon gyapon may bisan simple lang ang kinabuhi tungod kay naaman ang Dios nga nagapakig-uban kanunay kanamo. So, sa Dios na ang tinod nga kalipay. yes, kana ang gid siya ang ato ang keyword karon nga adlaw. Nasa Dios ang tinuod nga kalipay dili sa mga material nga butang, no? Oh, Diyan. So I hope na naamoy nakutlo karon. Una-unaan ninyo kung naamoy mga nabati diha nga mga kaibog sa uban nga dunay material nga butang, ayaw mo kaibog kay kanang temporary lang na siya nga mga butang. Nay Evangeline Riponti, shout out So, ma'am. thank you, Ma'am Thank you sa Evangeline. greetings, ma'am. Ma'am Banji, Nagtanaw siya thank karon. you. Thank you so much. So, kana lang siguro ang amo ang ipaabot sa inyo karon ah, nga pulong niini nga adlaw. Episode sa pamilya. nga Yes, kinabuhi. pampamilya. Sa pamilya nato dili lang masukod sa ato ang mga material nga butang bisag unsa ta kadato kung wala ang Dios matingala ka nga dato naman unta sila pero unsa pay kulang nga nung dili malipayon ilahang pamilya. Mag-invest ta Basin og nagkulang sila Sa sa atong kadato sa langit. yes. Wal siguro ang kulang nila. So kita bahalag tama-tama lang ang atong kahintang basta kay naa ang Dios sure ball malipayon gyud ta ana. Yes, kaya ang kadato din sa yuta, mabilin lamang siya dito sa yuta. Pala tinod, imbes dun sa kalipay, sa ministry spiritual, mo ito bang dito sa naghibog kadato sa langit pukon. So kana hinaot na matag pamilya mga lagad sa Ginoo kay mag-invest ta sa atong spiritual para sa atong mga anak. Yes, Atong time. pangandoyon ang atong anak makauman og eskwela, maplastar pero labaw sa tanan pangandoyon nato nga pagbalik sa Ginoo kitang tanan tibuok pamilya makauban gid ngadto sa langit. So thank you so much and happy birthday my prince. Happy birthday to me. This is Ray. And Grace Antonio. Antonio. Sa wala pa nakasubscribe, please subscribe sa mga channel and of course sa among Facebook page, please like Ray and Grace Antonio. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. God bless everyone. God bless.